Dili kayo mahinungdanon mao hinuon ang atong giatiman pag-ayo. Ug ang mga bahin sa lawas nga dili angayang makita sa uban gihatagan nato sa talagsaon pagtagad. Magbuko gustong ulo ug mag-ampat. Labing dalaygon may mayaw na mga mahal kayo. Salamat Ginoo sa lain sa inyong higayon. Amen. Gihatag kanamo bisan dili kami takos Ginoo sa mga kinabuhi. Salamat sa dahong gugma nga padayon nimong gihatag kanamo Ginoo. Salamat sa kapasayloan sa mga kalapasan ingon man sa pulong sa buhat sa una-una. Og ni matahom na kagabion tabangi kami Ginoong Dios nga makasabot kami sa imong mga mensahe. Naot nga maghari kanunay ang gugma sa among kinabuhi Ginoo. Ginoo wala kami mahimo sa among kinabuhi kung wala ka kinatanan kanang gisalig diha kanimo sa ngalan ni Kristo. Amen. Amen. Okay, magpadayon ta. Ingon diri gikinahanglan hinuon nato ang mga gikinahanglan hinuon nato ang mga bahin nga atong giisip nga huyang. Katong mga bahin nga giisip naton dili kaayo minungdanon mao hinuon ang atong giatiman pag-ayo. Ug ang mga bahin sa lawas nga dili angayang makita sa ubang gihatagan nato sa talagsaong pagtagal. Kung sa kuan pa ini kining ato rang abri natong una kasing-kasing ay kanang kalabanan gyud ato ang gikuan ato ra kami misis nga hindi ka na siya makalakaw kung dili manusnuk ka makuha na yung naong. Okay. Ya gyud ang gitagaan o gitagaan o gigayon ang iyahang o itsura nga dili angay Ayan na ang suod ba? Oo. Apan ang hatagan din nato o hatagan atong pagtagad. Hatagan gid nato pagtagad kining naa sa sulod kini atong kasing-kasing. Amen. Praise the Lord. Mo na atong hatagag pagtagad dili nang makita sa tao. Lisod kaayo nang kanang dili nato pagtagad nang dili makita sa tao. Wala ni siya kabalo nga ako dai ni siya rong ano Kana bumba. may nindot on the spot ba? Kay lisod man kaayo nang magtuon ko niya. Makadungog po siya. Wala. Na tuwag yung tagaan man ako gyapo pagtagad niya itong itsura kay kuan ba yapon niya. Lisod ba yapon pero ang Wala mas ba lang labaw gid naong ini nga? tagaan nato kini ato ang kasing-kasing. Kay mao gini siya mo'y pinaka maayo nato pagbuhaton kini atong kasing-kasing nga ato ang tagdon. Okay, padayon ta. Ang ato ang tema karon mao ning itawag diri teamwork. Kay makita man diri sa kuan usa ka lawas nga may daghang bahin. Amen. Na dire makita nato. Karon atong tema atong kuha pagkaroon kining teamwork. Kining libro sa Korinto, nasayod naman ta nga natag-usa dili nga gisulat gid ni Apostol Pablo, gi-address ni sa mga Kristohanon diha sa Korinto. Gisulatan ni sila aron hatagan og nilag dili ang ilahang pagka magtotoo ba. Amen. Katong nangagi nga kuan naapotoy katong sa balaang panihapon gi kuan po to hinumduman sila ni Apostol Pablo kay tungod wala na nila hatagi o katong mga panahon na wala pagkatong mga butana wala nila hatagi takong bili murag ilahan murag dili balaan ang ilahang pagtik sa komunyon minato ba ipahinumduman sila ug diha pod sa chapter 3 nga naapotoy kaning tungod kay mga infant po ni sila. Amen. Muna silang kanunay si Apostol Pablo nakikibisog pagpaambit sa pulong nining mga naa sa Korinto. Karon magkuha tag pagtulon andiri sa Korinto, dili na ta masubo. Kay para ra pud siya ba nga dili mahitabo po sa ato ang kinabuhi karon. Pero kanong hantod karon padayon maning buhi ning pulong sa Ginoo. Amen. Hantod karon na nanghitabo lang gihapon nga ato ning kuhaan nga dili sa pagkakaroon sa atong kinabuhi ba nga natay giya. Sama gog kanang nag-eskwela ta kinahanglan ta og kuan na kinahanglan og libro, na kinahanglan og kanang mga notes aron na giya. Ato usab nga kinabuhi. Naapot tay gikuha pagtulungan kanunay kining pulong sa Ginoo aron dili ta masalaag kung unsa ilang mga panghitabo. Sa kaniadto dili pud nato mahitabo sa ato ang kinabuhi sa pagkakaroon. Amen. Kay diha sa chapter 5 pod nga diha poy na ay mga niingon sa Apostol Pablo nga bisan gani ning kaning dili magtotoo wala man nakabuhat niini. Ya kamo nga magtotoo mo na inyong gibuhat. Manang lisod kay aminahon ba nga sa application sa atong kinabuhi nga kanang sa ato ang kinabuhi pod nga mas maayo na og binuhatan tong mga dili mga Kristohanon.
Nga kita noon nga kanunay tang gasimba kitaan nga nagbuhat tag dili maayo manang sa ato usab nga kinabuhi nga kinahanglan kita nga makigbisog ubos sa pagpanalangin sa Ginoo nga Amen. mabuhat tag maayo diha sa iyang atubangan. O karon pahinumduman pa ta sa sulat ni Apostol Pablo diha sa kaning atong gikuan tulunan karon kabahin po ni sa kuan man ni kabahin sa hiyas katong langagi nga kuan langagi nga simana ang atong gihisgutan dito kaning hiyas ug asa nga kinahanglan nga aduna gyud gugma nga to ang gamito nato na itong hiyas o katong sa ikaduha kaning pagka parihas na tayo nakalain-lain nga mga hiyas pero usa ra gyapon ang atong gipasidunggan diha sa ang ato ang usa ra gihatag ani ang espiritu o ang ato ang pasinunggan ni ining tanan ang Ginoo ra gyud wala Amen. tay laing gipasidunggan ining tanan o ato pong diri dugang lang pagpahinomdom likaya nato ang kaning pagtandi anang itandi nato ang ato ang kuan sa uban no dili nato itandi pero di man malikayan Ginoo kaning naa magoy mga pagtandi di abot sa uban kanang sa mga sa gawas pandili po na nato sila sakyan ningon na o bahala na sila unsay ilang comment sa atong kinabuhi kay magbuhat tag maayo na magyapon sila comment magbuhat tag dili maayo comment mangyapon na sila ang importante ra sa atong kinabuhi magpadayon ta Amen. usa ka kuan kaning magkayusa ta kaning gitawag diri teamwork sa diha sa balay sa Ginoo nga ag-asa ta gitahimutan karon karon tulo ka pagtulunan atong makuha ang kuan ani karong gabion na ang pangutanan diri unsay gusto nimong madevelop sa imong kaugalingon karon lisod man kaayo makadungog tayo ni unya nga maingon nga wala man lagi ma-develop ang importante ang kuan ra gyud nato ani si Lord ra ug ikaw ang nasayod sa imong tubag karon Amen. mao ra gyud nay atong personal na commitment ninyo sa Ginoo ug kanatong tanan kung unsay i-develop sa ato ang kinabuhi di padayon ta karon ang atong kuha pagtulunan diri unsay kinahanglan diha sa teamwork sa kahit kinahanglan diha sa teamwork ang unang butang mao ni kaning teamwork ang kinahanglan ani kaning yung team hindi gini may tapo kung walay kuan walay team di kinahanglan jud niya o diri akong pagabasahon sugdan ako sa 12 si Kristo sama sa usa ka lawas nga may daghang bahin bisan kung nagkalain-lain ang mga bahin niini usa ra gihapon ini kalawas sa laktod pagka-istorya nga kung asa ta direkta sa tong kaugalingon kung asa ta dapat ipahimutang sa Ginoo bisan nagkalain-lain ta og nagkalain-lain tag mga hiyas ba nagkalain-lain tag mga hiyas kinahanglan nga magalihok ta nga kanang magkahiusa ba sa tuang hiyas yung 13 ang uban kanato mga Hudyo ang uban dili ang uban mga ulipon og ang uban usab niini adili apan kitang tanan gibunyagan diha sa usa ka lawas pinaagi sa mao gihapong espiritu kitang tanan nakigambit pag-inom sa usa ka espiritu na sa ato usab nga kinabuhi kinahanglan nga kanang maglihok ta nga magkahiusa ning sa gikuan man diri together nang magkahiusa ta kung unsa may hiyas unsa may naa sa imuhang minaw nimo unsa may naa nimo imo nang gamiton ato nang gamiton nga malipay ang Ginoo Amen. sa atuang kinabuhi og kay ato nang hiusahon diha dako kay nagkuan dako kay na paras ni sir gitagaan sa katungod sa Ginoo nga ingon ana yan pagabuhaton og tungod ni sir nakasulod na nakasakay mi niya mo nahimo sang tiil nakasakay ta ni sir nahimo sang tiil ang kuan ra gyud ana nga ang kinahanglan sa iyang kinahanglan mulakaw ug isa bahalag kapoy niyang tiil kay asa man niya mo sakay niya kinahanglan nga magkahiusa ang naa diha na may ang usa ka ang kaning lawas ni sa Ginoo Region 14 kay ang lawas dili usara kabahin kundi daghan o mahimong moingon ang tiil tungod kay dili man ako kamot dili ako bahin sa lawas apan ang pagsulti niya niini wala maghimo sa tiil nga dili bahin sa lawas 16
og mahimong moingon ang dalunggan kay dili man ako mata, dili ako bahin sa lawas. Apan kini wala maghimo sa dalunggan nga dili bahin sa lawas. Kaya masabtan na nato ni nga kung ang atong kuan ang taning simbahan sa Ginoo diha sa iyong nga nagkalain-lain ang naglihok diha, lain-lain ang naglakaw. Ato nang iuwasahon nga magmalipayon ta sa ato ang Amen. mga lakaw. Kay kung kaning lakaw nga mga una dili ta magmalipayon, layo ra kayo ng 2 ka semana. Amen. Wala na tana. Turkad Laura. Oo. Wala na tana kung dili ta magmalipayon. Inalan jud nga sa to ang tagsa-tagsa ka kinabuhi nga magmalipayon ta sa pagpamuhat diha sa Ginoo. Amen. Ang tinanay ra jud dili ta mag-alagad sa tao kung dili mag-alagad ta sa Ginoo aron magmalipayon ka kay isod man kayo ning kuan kinalan itutok gyud nato atong mata diha sa Ginoo. Moro gyud nay Amen. kinakakuan kay diha ta magmalipayon. Og dire sa kuan na magkayusa ta sa ministry kung asa gipahimutang sa Ginoo kining iyahang lawas sa pagkakaron asa man tadapit di kahimutang maglihok ta tagsa-tagsa kung unsa may kuan dili ra nang magmalipayon ta Amen. aron makabuhat og dakong panalangin ang Ginoo sa tagsa-tagsa nato sa kinabuhi. Sama ra kon og kanang sa ato ang pamilya, sulod sa pamilya nato ug dili ta magkahiusa bana og asawa, posible nga dili magmalipayon. No, gyud na. Dili ta magmalipayon kinahanglan nga magiusa kay moro gyud ay pinaka labis nga pagkabuhaton nato diha sulod sa ato ang panimalay Amen. nga maghari gyud ang kalipay ug gugma diha sa Ginoo. Ang ikadong butang mo ning work kanang magbuhat kinahanglan nga sa ato ang kaning sa mga kasuguan sa Ginoo kaning pagbuhat kinahanglan jud nga naagi tay tinuod nga pagkakomitado diha sa Ginoo nga komitado tapos sa mga buluhaton dili kayo ba nga ingon nga mukomitra ta kung maayo taglawas og dili na bahala na to sila. Pero karon medyo wala po ko kuan naunay man ko ini. Pero kinahanglan man ko ni sa istorya. Amen. O Praise the kung Lord. ang istorya wala man gisan sa akong kaugalingon. Dako kay yun ni kuan nga no ingon ani. Pan ang Ginoo mabot man panahon dili na gipupun niya tagaag trabaho. Murang diha na po ko niya kuan. Nasayod man si Lord nga basta tagaan ko niya trabaho na. Oh, pag kuan dili na gay sa koyon na undang kag trabaho. Padayon ka sa mga buluhaton. Oh, mao na po na iyaha. Diha gyud ako nabantayan nga basta kana sa mga buluhaton nga mga ginana. Iyahang kwaon ang trabaho aron makakuyog sa mga buluhaton. O kinahanglan sa ato sa mga pagkahiusa diha sa lawas sa Ginoo, kinahanglan adun natay pagkamatinud-anon. Amen. O kinahanglan nga maglihok ta nga matinud-anon, lisod kayo na tinuod mo gyud kung ang usa adunay kalampusan gyud naton tanan. Amen. Naman diri sa pulong sa Ginoo og kadaot sa usa daot apektahan kita tanan. Amen. Pero kinahanglan jud nga naagi tay tinuod nga pagkamatinud-anon kay kung mangingulaan na mga sitwasyon na asa man niya madala tas mga pagsulay asa man niya mapauli itong atong tagsa-tagsa ka pamilya. Mo gyud ni kanunay na akong una bisan sa akong kaugalingon. Og unsaon dugay kung kami mo'y mawala anara magud sila. Pero wa na murag naa sila diya ga kuan. Base og si pastor na ara okay ra. Kaya makita ra man. Lahi jud nang si pastor basta naara sa kuan makita ra. Dali ra tayo mabugnaw ng kuan. Dapita sa mga. O kinahanglan usab nga aduna tay sakripisyo. Kay sa mga buluhaton lisod gyud kaayo walay sakripisyo. Kaya Amen. kung nakita nako sa kinabuhi ni Pastor Antonio nga naagi say sakripisyo kay
bisod man kung kayo ng kanang masitag daig ni pastor, masitag daig ni anak kay mo kuan tambok kung puno siya. Pero tinuod jud man gud, tinuod nga kung ang iyang sakripisyo dili gyud yung tinuod nga sakripisyo to nga tabo diha sa moa. Karon wala man gyud ko sa wala man gyud tayo ning kuan, wala man di man gyud ta magkaila. Eh Glory to God. hapit duha ka usa ka tuig nagsulod siya sa balay. Gyud. Pero salamat gyud ako sa Ginoo sa iyang Amen. sakripisyo. The Lord. Oh, dili. Tanang lagi sa tinuod nga sakripisyo o katapusan kining gugma. Sa ministry, kinahanglan nga naagi tay gugma. So, Amen. ay og yun ay pinaka maayo sa kuan. Ato ang kinabuhi nga aduna joy gay gugma sa ato ang pagpamuhat diha sa Ginoo. Sa katapusan manindog ka. Akong basahon dili sa 26 sa 27. Kung ang usa ka bahin sa lawas magantos, ang ubang bahin magantos usab. Kung daygon ang usa ka bahin, ang tanang bahin makaambit sa kalipay. Abi ka isa. Amen. Kaya ning munang sa tusag nga kinabuhi. Ito yung ampingan ning kung unsa may gisalig sa Ginoo sa tungtong sa kinabuhi. Dili man ta perfecto nga sa atubangan sa Ginoo kan ubos pagpanalangin sa Ginoo kanunay gid natong pangayoon nga katagan pag maayong una may kasing-kasing aron ang mga butang nga gisalig nato dili ni kuan dili ata nang maampingan gid nato. Amen. Pag maayo. Diri sa 20 City, dusa kamong tanan lawas ni Kristo ug ang usab-usab bahin nga ini. Itang tanan bahin kita nagitay bahin diha sa lawas. Dili man pud pwede nga ang tanan mo gitara wala pa mukanta, wala maminaw, wala mo palakpa. Dili tanan ang mukanta pod. Oh, lain-lain kita og gihatag sa Ginoo. Nang ato og yung may sabtan nga kung asa ta parte nga bahin gipahimutan sa Ginoo. Mura gunay kanunay nato nga kuan mo na atong idibilog aron mag-grow ang ministry sa Ginoo nga gipahimutan diha sa iyong kung asa man kapit pa ang iyang plano sa Ginoo kung asa ta niya ipadala. Di magdako tas tong ulo og akong gihangi si Pastor Dundon ampo katapusan. Sige, mag-ampo ta. Amen. Sa makausap sa Panginoong Diyos, salamat amahan sa imong kaayo, Lord, sa matagos sa kanamo. Amen. Salamat Ginoong Diyos sa imong pagpamuhat, Lord, sa mga kinabuhi Ginoo. Nga diin niining tibok nga adlaw gad ang mga sinat ang imong pagprotekta kanamo Ginoong Diyos. Sa nagkarelahin na mga buduhatonon Ginoo. Salamat kayo Diyos na ang imong gugma, Lord, nagpadayon ng mga sinati Ginoong Diyos. Tungod kay niining nga panahon gad amo panjud Ginoo na nabati kami pa Ginoo nakaginhawa pa kami pa Lord ayon pay ginabuhi Ginoo. Amahan naman ko pasalamat kanimo Dios bisan pa man sa imong pagpahimangno sa imong pulong Lord. Sa kinabuhi na Apostol Pablo Ginoo nga nagasulti na ang usa ka grupo bisan pa man kami Lord. Usa lamang kami kalawas Ginoo diha kami mo Lord. Apan aduna kini nagahilahi nga parte Ginoo. Salamat sa imong pahimangno Dios. Sama sa usa ka lawas nga aduna kini kamot nga pwede mo higap dili usab kami Ginoo. Pwede masina sa among isig ka tawo nga iyahan nabuhat ang butang nga dili man namo mahimo. Sama sa usa ka lawas Lord, nga aduna kini nagkahilahi nga parte ug aduna pud kini nagkahilahi nga buluhaton ng Ginoo Dios. Apan sumala sa imong pulong Ginoo ang nakarindot niini nga lawas tungod kay nagkahiusa kini diha sa mga buluhatonon. Amahan, salamat usab po Dios nga pinaagi mo ini nga pulong Ginoo amo sa nakatunan ugad nga din ang ulo niini nga lawas mo ikaw Lord. Musamahan among mapag-ampo Dios nga diin sa amo ang grupo Ginoong Dios sa kini nga pamilya Ginoo. Among mapag-ampo nga ikaw Ginoong Dios magalid ka namo Ginoo sa mga ikaw ang ulo niini ugad. Aron nga sa among mga buhatonon o Dios, aduna kini magkayusa Ginoo. Amahan amo ikaw ginadagi pasalamatan Lord bisan pa man niining tagbalay Ginoo. Nga sa kanunayon amahan aduna ang kalipay Lord diha sa pagserbisyo kanimo bisan pa man Lord sa pagdawat sa imong pulong. Amen. Amahan kanunay among mga pag-ampo Dios nga imuha kaming tabangan Lord God na magpabilin Ginoo sa among pagpangalaga diha kanimo Ginoong Dios hangtod panahon sa imong pagbalik.
Lord, wala kami mahimo sa mga kinabuhi. Sayod kami Ginoo nga diha sa kalibutan adunay daghan kayong mga butang nga makapalipay ka na mo apan Lord, amo mo pag-ampo nga imong tugutan amo mo kinabuhi nga magtinguha lamang kami sa kalipayan diha sa imong presensya Ginoo. Dalagon ka Lord, sulit katapusan, ka mga-bless na yung panimalay Ginoo. Kalinaw, ang kalipay Lord God, ang pagsinamtanay Ginoo, bisan pa man Lord, di ka mag-provide Ginoo. Sige kinahanglan ni nga panimalay Ginoo Dios. Bisan pa man namahan kung adunay igsuon namo karon nga nagabati sa kaluya, diya sa physical, bisan pa man sa spirituhanon nga bahin Lord, ang ginampo Ginoo. May ba magahikap diri nga dapit Ginoo nga Dios nga mobalik ang kabasko Ginoo. Kayuhan Lord God sa paman sa espirituhanon nga bahin Ginoo. Talagang kamahan sa katapusan, may ikaw ginadayag pasalamatan sa ganahangalan sa bugtong nga natin sa Kristo Jesus. Amen. Amen. Praise the Lord.